Les Miserables in the house. Check this out. Makabuisit man yun ka sa ako Inday labi na kung makita na ko imong gagway pastilan na unsan di mura kung imong ipatay sige gipaantos wala ipakubay. Sukad ka na abot sa ako ang life. Ang akong future na wadan ug light. Karon nabugo ug dili na ko bright. Ug wala ni tubo ang ako ang height. Sukad karon nabuisit na pastilan gyud ning pagkauyaba. Ang ako ang life perting di malasa. Sukad na abot na wad ang pag-asa. Kining uyaba lami gyud yaan. Muraman kog nasunog ag ispan. Grabe ka igat, grabe ka uwagan. Makapilok lang ka, kalit lang kawag kang kada adlaw. Mura kog malibong kay ang akong uyab mura og tagulilong. Kalit lang kawala, mura og i-magic kay nakig-date sa iyang textmate. Makabuisit man yun ka sa ako Inday labi na kung makita na ko imong gagway pastilan na unsan ni mura kung imong ipatay sige gipaantos wala ipakuway. Ayay agay ayay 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 agay ayay ayay. Sa ako ang klase, sige lag absent. Sa usa ka semana duhara ang present. Tungod ni mo day nakabalo mo alibay. Ingon ko gihilantan pero wala di ay. Garilyo ang akong nakatunaan mo inom og maski sakit akong tiyan pastilan inday lalag tanduay kung walay kwarta tubak tagay. Grabe jugaday, mura kag maestra. Daghan kay ka ug gitudlo sa ako akong unsaon pag-vibe. Perti na kong anara, mao karon ako perting iwanga. Makabuisit man yun ka sa ako Inday labi na kung makita na ko imong gagway pastilan na unsan ni mura kung imong ipatay sige gipaantos wala ipakuway. Ayay agay ayay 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 agay ayay ayay. Kung wala kay lingaw mula ag bisag asa. Kung wala kay load magsigilan kag papasa. Ang ako ang kinabuhi nabuisit na. Happy lang ka kung na ako'y kwarta. Kung magkuyog ta aron unta manimba mas gusto pa ka nga mag-inom ta unta suluha ganahan ka tara ba akong relo ako nang naprinda. Grabe pastilan wala gihapon ni tagam. Ako ang natulo ng akong bubble gum. Grabe ka kiatan, grabe ka uwagan. Uyab wala to uluyo og atubangan. Gihatag na nakutanan akong atensyon pero ang imong gibalos puro consummation. Maayo gani day kay kita nagbulag kay kung wa pa maghimo kog litag. Makabuisit man yun ka sa ako Inday labi